Nelson, maluoy ka. Ayaw kong biyai. Magunsa naman lang ko ang atong duha ka anak. Pasensya na ka, Janice. Naibaw ka gyud nga sa una pa, wa ko'y gugma nimo. Nakikipon lang ko nimo kay namabdos man ka. Ug karon kay may nakita naman kong higugma ko ug nahigugma sad sa nako. Mao nga pasayloan na lang gyud ko ha, nga mubiya na ko ninyo. Eh, Nelson! Nelson, ayaw! Nelson, ayaw may biyai! Nelson! Kaon na, ma. Dili ko mukaon, day. Kamulay kaon. Mga una lang ko tama. Busog pa ko, nak. Ma, ayaw na gud kaguol nga nibiya si Papa nato. Niya pa bitaw mi. Bitaw mo. Di man ka na mo biyaan ni ate mo. Bisag imo pa min palayason. Di jud mi mulayas. Mga anak. Ganhi tagi kini sa inyo day, Janice. Kay pila na kaadlaw nga wa ka mo duty sa salon nga atong gitrabahoan. Gipangita na mo ka ni boss. Wala ko'y ganang mo trabaho, day, uy. Day, ayaw gud pag-ingon anak, good. Ayaw kalimot nga may mga anak ka nga imong buhion. Kung dili ka mo trabahoon sa may ipakaon mo sa imong mga anak. Day, Ayaw nagguguol-guol diha. Kalimti na to, Nelson. Balik na sa imong trabaho aron maikabuhi kas duha nimo ka mga anak. Oy, salamat in taon nga nibalik ka og trabaho da, Janice. Daghan ginangita nimo, oy. Ang imong mga suki nangita nimo kung asa na kuno ka. Sorry gyud kaayo, boss, ha. Wa dayon ko makabalik. Saon, mga. Ayaw nagtiwas sa kinibaon ako sa tanan. Gibiyaan ka sa way puangon di mong kaipon kay nakakita og lain. Oh. Muna. Boss, Ab. Ay, paghila ko. Ay, talagay ko makahila kung kulay mo hila ko. Eh. Gina, sige na. Ita maghisgot sa imong kaipon. Kalimti na to. Kumusta naman ka, Day? Ni Aday, okay na. Nakadawat ako sa gibuhat ni Nelson ako. Maayo hinuon. Ukulol mo og buhok din eh. Eh, kay handa na lang ba uni so, Day, ha? Kay napa ko'y buhaton. Ah, dali, sir. Lingkod diri, sir. Aw, nakauyon kay gusto mo serbisyo da. Salamat, sir. Pwede ko mangayo sa imong number? Ha? Ah, ila kalain ha. Gusto manggod ko nga ikaw ang mo handle na ko permi. Kay nakauyon ko sa imong nga trabaho. O nga hatagi ko sa imong number kay mo message lang ko nimo kung magpakulor ko. Okay, sir. Ayaw pag-share na ko eh. Tawagan lang kog dyan dyan. Ikaw? Janice. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta? Kinsa ni? Nalimot ka na ko. Si Jan Jan eh. Ay, sir. Ikaw man gud ay ni. Share na sa. Ah, Jan Jan na lang lagi. Nganong nanawag day ka dyan? Di ako ron sa bang sa imong gitrabahoan. Magpaabot ko nga mo-out ka. Ha? Eh, ngano man? Gilaay man ko. Ako ang tagang imbitahon nga mga sa gawas. Ay, madugay para ba ko kay naa pa ko'y daghang customer good. Sige lang, uy. Paabot ako nimo. Kanusa ka mahuman diya? Oh, Salamat nga imong gidawat ang akong pag-imbitar nimo. Unsa di okasyon nga imo man kong giimbitar nga mga on dinhi sa gawas? Eh, wa ra. Gilaay lang ko sa amo, mao nga nagkinahanglan ko ikasulti-sulti. Ang imo ding asawa or imong anak? Biyudo na ko, Janice, ug may pamilya na sa mga akong mga anak. Ah, mao ba? Ug samtang mga unta, ang imo na sa nga kinabuhi ang atong hisgutan. Gusto ko nga may bawo sa matuod nimong pagkatao. Kasalbahis ko sa imong kaipon nga iya man kang gibiyaan. Wa ko'y mahimo. Wa naman siya'y gugma nako. Ug sa ako nga nasayran karon gikan nimo, naluoy ko nimo. Diyan, diyan. Ah, kung makadawat ka nako, mahimong ako na ang mubuhi nimo ug sa imong mga anak. Diyan, diyan. Dawata, day. Kay swerte na nimo. Day, Na, ang uban man gani, mangita man gani tigwa nga kwartahan. Aron masulbad ang ilang problema. Nya kana pa. Nga niduol na gid nimo ang swerte. Ah, sugto na las Jan Jan, day, uy. Idugang na diha. Basig may gusto ka pang paliton para sa mga bata. Sakto na ni Jan, uy. Dako na kay kag natabang nako. Sige lang, good. Kalipay na ako nga motabang nimo kay mahal ti ka, Janice. La, daghan ako di mo gipalit ng lami mo. Pagpili kon unsay gusto nimo, Junjun. Ma, kinsa dito lalaki nga nakatod nimo? Ah, Mao na to ang mag-on namong papa ma. Ha? Kuan. Okay ra man kud mo nga mangita kag lain. Wa na bitaw si Papa Nelson. Kung mao, wala na problema sa imong mga anak kay dawat na maday ko nila. Mao gyud, Jan. Ah, ang problema, mauna lang ikaw. Kung makadawat ka ba nako? Bisan tuod og mas maguwang pa kanako, no? Og sa imong gipakita nga kaayo diri nako. Nakatuon ako sa pagkigugma nimo, Jan. Tinuod. O, Jan. Mahal na tika. Salamat, Janice. Nakadawat ka na nako. Basta isaad lang gyud nako, Jan, nga dili ko nimo pasakitan. Tiguang na ko, Janice. Ug dili mahitabo nga magbinuang pa ko. Ang ako lang nga malipay ko nga may kauban ko sa kong kinabuhi. Nga mubati ug gugma nako. Ayaw ka bala ka, Jan. Hangtod sa tibuok na kong kinabuhi, serbisyuhan tika. I love you, Janice. I love you too, Jan Jan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Gidawat ako ang gugma ni Jan Jan kay nakita man ako ang iyang kabuotan. Wa sad ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya ug ang akong mga anak. Ug bahin kang Nelson, wa na ko'y balita sa iyang kinabuhi. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Janice nga taga Mandaue City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan, maging sino ka man.